Go! 2 words. Tagalog, Bisaya, Bisaya. Wala. English. Ha? Samis? Copy. What's up mga pamilya? So panibagong adlaw, panibagong kalukuhan. So ganiha di ay na nag-suggest nga mag-vlog lagi ko nami. So nag-ingon po ko unsa man atong i-vlog, nag-ingon sila nga nag-ingon nga mag-mukbang para siya gaingon. Si pangalan gang ganiha po napag-ingon mag-adventure. So ang final good nga among na decide nga among ni content sa among vlog is ang suggestion ni ni isang kuno nga magkuan ko nami. So pangalan ato sa nga game. Trouble ka ba lo? Magising-gising na mo. Ano siya, gising game. So, wala si pangalan ni nga dula. So, ang mechanic na ni nga dula, murag familiar na ninyo kasi ganyan ninyo kakitaan. So, nako ni mga words din. Ang isa ka player mag-headphone or mag-earset, whatever din. Na isa ka word yung kauban is siya mag-istorya, yun, amot o madunggan po sa pikas. Basta magtagna-tagna o unsa, so mauna na siya, kasabot na na. So without no further ado, before ta magdula, ato sang ako sa i-introduce sa inyo, okay? It's a big honor for me to, pass. Bitaw mga ka-fam nga, nalipay dito kay kung wala sa karon dali mo diri mga, so na artista na dai kog ahat kay naay mga kuan diri mga media, mga paparazzi sa akong mga kiliran nga nag-video jud sila. So mga ka-familya, without no further ado ni hangad atong cellphone, mag-start na ta sa ato ang pagadulaan karong pagabuntaga. So, kaning Welcome to my channel. unsa ti pangalan nani huy? Guessing game. Forte sa among pangalan sa among dula, so dahil dyan ninyo ikuan, i-miss. So mga ka-familya, magbato-bato fix. Ingon ko siya, mag-fix, bato-bato fix ko na i-miss. So, pag mapilde, mao mo, tag na. Yun ang makadaog mo yung mag-ana. Sige kita, nga. So, time-an dahil ko numit. Pila tama ng time. Mga 1 minute lang para madali. So mga ka-familya karon mag-testing sa data kung madungog ba na ako or dili o mag-music na. Kaya murag upatay sponsor sa atong mga kuan diha, earphone. Okay, kwan. Kaya mga upbeat. So wala pa. So makadaog di ani mga ka-fam na day price. Wala pa na deliver sa Shopee. Charlie prank na po. Go! 2 words. Tagalog, Bisaya, Bisaya. Wala. English. B, aka. B, 2 syllables. 1, B, A. 3 syllables. Pass. English. Ay, wala ka uyab. What? Sunod! Maot ka na! Kala kay pretty. Exaggerated? Oo. English? Exaggerated. Pretty. Iced tea. Nice tea. Nice me? It's a nice? English? It's a hostage. Pass. 4, 3, 2, 1! Lubot din mo. Wala na! Oh, So mga ka-familya, sa Mga first names. round, nakatag na mi og pila ka words. about names. Kwan? 4. 4 words, pilay time. Nahulog ang term. 1 minutes. So sa second rounds, mga ka-familya, name siya mga pangalan sa unggoy, sa tao, sa uban pa pang... Sige na, mag-start na tayo. Ganun pa epan. Ganahan ko itong music ko lang. Gaya ko ito ha. Ay, sarang. Basta sa kubagay ang music na to. Inala ko maman ka ha. Yes, round 2. Names. Okay.
Timer. Timer start now. Bernadette. Margaret. Ha? Ha? Pasoy. Sabot. Ay, sabi. Oh, Felicitas. Anthony. Yes. Antoinette. Makabalo ba? Nagaparihan na. Marcos. Marcos. Ah. Francis. Ay, wala na. Oh, wala. So, nagkaroon yung time is, okay, 20 So mga kapamilya, ang seconds. second round is very Sherwin, easy. Oh bulok, my God. wala May na. second round, dapat gantag lisod-lisod ng words. So, sa second round, 5 kabok, ilang ang na katagdaan. Isa na wala, ang Sherwin. Sherwin. Ay, Sherwin. hindi siya familiar sa imong baba. Okay, third round. For the third round. Third round. So, ikuan ka na country. Okay, third round is country. Kadung po daw mo. Country. Okay, timer starts now. United States. Philippines. Sige mo. Korea. Ano? Ha? Mexico. Canada. Nagkakita ako na Africa. sa niya. France. France. Time. Ha? French. Ha? Ano na? Hinay-hinay lang, Jun. Sakto na na. Afghanistan. Sakto na to siya. 14 minutes. So, 13, 14. 14 minutes? Ay, 14 seconds. 14 seconds na tayo natakot na ng words. Oh, like, Mr. Drone, dapat magkalisod. Tanong sa mga tig-pick ng mga word niya. May labay sa kanal. So, marami mga ka-fam. So, dagan big natag na ang words. All in all, nato siya 99%. So, next players. Nga na nato, Glory Faye. Kaning gahawid. Ako na maghawid niya. So, mga ka-familia, mag-start na ta sa atong next players na tugingalan Glory Faye and Antoinette. So, ako yung maghawid sa kuan. Ako yung mag-operate ni ilang music. Diyan si Jessa ang sa magpakita sa mga words o siya may kuan, magdala sa timer. Char lang. Ikaw rin maingon isang hawag. Ready na ang tanong. Yeah. Yeah, wala na ko ang timer. Hala, tuloy sa pikas. Jay, timer. Starts. Okay muna. Sige. Timer starts now. A music. Muna. Ha? Science. Ha? Samis? Copy. Ay, huwag pa doon. Yung magkakiss na mo. Samis? Saman? Wala. Okay, wala to. Wala to yung labot. Jordan? Wag yun. Ha? Pass. Nga. Bisa jadi ini mga words. Ciprian? Anda. Pero nagbuka. Ha? Kukumin? Gusto na gamay. Kukumin? Kukumber. Ha? Kukumber. Kukumber? Wala na. Mura ka Okay, mga kapamilya, for the first round, they got how many words? Cucumber of science. Science. 2 words? 2 words try lang na daw sa first round, mga kapam. So, lisod-lisod yung mga words. So, for the second round, ang atong category is Song. song. Title. Mga titles sa song. So, you better watch out. You better not cry. You better not cry. Tell me why. Okay, again.
Taod your steps. Again and again and again. Okay, ready na? Your timer starts now! Ay, eman na. Taking ball. Ha? Taking ball. Taking ball? Tapos parang sa... Ay, ako ba? Core? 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 Hinaya, oy! Core! Wala siya talaga. Wala! Wala! 2. Pusong bato. Hinaya, hindi mo. Ano na kaya niya? Muti ka balili? No, natagal na. Ha? Ha? Sige na. Bobo. Ayun, wala. Ha? Kita ko nagbalik na. Unsa? Decline. Ha? Hinaya, hindi mo ba? Saka? Ha? Taklang? Pas. Taka? Pas! Ha? Pas! Buta ka sa buta na. Balikan sa lungban. Lang pa reaction. So, di na pwede balikan basta mag-pass na kamoy ng ingon. So, sa second round, ira na daw is how many words? 3? 4. 3. 4. 4 words. Okay, let's proceed to the last round nga atong category is about sa mga butang sa atong palibot nga inyong makita. Okay, timer starts now. Ha? Samidor? Sanmidor? Ha? Ha? Sanmi? Pas! Frame! Agoy. Cortina! Curtain! Shoes! Aircon! Foam! Boom. Okay, guys, sa boom. So, sa last part is nakakuha sila og pila. Tanan! Tanan. So mga ka-familia, nakuha na, nalista nagpila mo mga points. So sa first player kaming doon just nakakuha mi og 15 points all in all. At sa second player, Lorfe and Antoinette, nakakuha sila og pila to? 18 minus 5. 13 points. So makita po dagoy ninyo, kabalo po dagoy mo math. 15 So sila yung duha. So ang punishment is 5 minutes lang tambal, pero ilang tambal patis. Kita hungit ako hungit ni Lorfe. Lingkod ga. Okay. Matulo ala daghana yun, nagdaghana eh. Kung paano na sa loob ha? No, isang, your turn. Your turn. Dili na kay Sara. Sige pa. Ha. Dili. Nina! Tulo. Isa lang. Kinasikat na siya sa patis. Isa lang. Sige. Mga diretso. Ew. So, maoto ang amo ang dula, mga ka-fan. Thank you for watching my video, mga ka-famous. If you love watching my video, don't forget again to like, share, and subscribe. And also, hit the notification bell for more updates in the next video. So, salamat guys sa pagtanaw. By the way, this is Phil Jiao, your vlogger for today. Goodbye! Bye-bye tanan. Bye! So mga kapamilya, before din ako i-end ni nga video, i-shoutout sa din ako ning Tulo ka Tawo. So first na akong i-shoutout is si Miss Alia Robles nga akong amiga.
Namumulin to siya dili ka mamukay ekonomi on saan man niul wala man siya diuli. So shoutout lang ko ni mo gang, stay safe dira ka sa imong balay. So next shoutout lang ko ni John Mark. Shoutout lang ko ni mo. And lastly, shoutout lang ko ni Wency Isabel T. Amante. Banhade kay motor, magpa-shoutout ko ng motor. Okay, shoutout ko ni Wency Isabel T. Amante. Ako ni siyang classmate since grade 1 to grade 10. So pagka grade 11 yan, ibali man siya Manila kaya magpaputi ko na siya char. Bitaw sa mora to sila so guys. So salamat sa paglantaw sa video. Goodbye!